Salam sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang lagi pong Diyos, mat sa imong gugma o kayo. Salamat sa imong gasya o mga panalangin na ang mga hinagbo sa kinabuhi sa imong kayo. Nangayo kami sa imong lamdag sa Espiritu Santo. Matiin kami maghisugot sa imong balaang pulong o ngalan. Ang tangang batunan ang imong grasya o kaloy. Kinintanan, magipangayo, ban sa lamdag sa Espiritu Santo, Diyos nga usang tuwad sa kanturan. Amen. Salamat sa mahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So, atong topic mga igsuon, hining knowing God as the highest of God. So, mura, mga igsuon, atong hiskutan ng Ginoo sa iyang kaayo, sa iyang mga binuhat din ng kalibutana. So, atong hiskutan karon mga igsuon. So number one, atong hiskutan mga igsuon, immediate knowledge of God. Nga ato pa nga atong hinduman ug atong hunaunaon ang iyang pagka siya, no mga igsuon. Kinadak ang butang sa kalibutan mao ang atong kahibalo kung unsa gyud ang Ginoo mga igsuon sa iyang pagka siya. Diyan sa Manual of Catechism, the existence of God. Basa na ito, the Salmo 18:2, huwag iyang kahingpitan, huwag iyang kaligon, makapaligon po ka na ito, mga isoon. So din eh, sa knowing God as the highest God, ato ning iskutan, mga isoon, biblical basis ni, so atong basahon ng Jeremias 9:1, versikulo 23. Nga din si Jeremias naghiskot mahitungod sa iyang kahibalo na igsoon. Nuibe niya tiya sa 23 o 24 maigsoon. Nag-ingon din hinga. Nag-ingon ang Ginoo dili angay mag-ipasigarbo sa maalam ang iyang kaalam o ipasigarbo ang kusgan ang iyang kusog o sa kadato ang iyang kadato kung gusto ang tao magpasigarbo angay niyang pasigarbo mo ang iyang pagkaila kanako kay ako ang Ginoo maluluyon man o nagbuhat sa hustong ug matarong mao kini nga butanga ang akong gikahimutan ako ang Ginoo ang inyong Dios ingon nag-ingon niini sa ato pa duna siyay angay nato nga buhaton mao atong pagpasigarbo sa Dios kay wala tay ato dinhi kawa sa Dios lamang nga igsoon. Unya, idasunan sa nadya sa Genesis 4, nya, versikulo 1. Si Adan nakikilawas kang iba nga iyang asawa. Og nanamkon si iba, og nanganak siya batang lalaki, mingon si iba, ka nakapatun ako anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa, ginganlan niyag kain ang bata. So, tungod sa pagsabak o pagpanamkon gani sa tao, may labot yun ang Diyos nga nagbuhat kaniya. So, example, simple. Si San Pablo, may example na to nga nakita na to kung unsa gyud ang Ginoo maigsoon. Ya, sa Pilipos, so ikaduhan eh, maigsoon. Example of Paul. Nas Pilipos 3, versikulo 7 o 8. So ato ning basahon mga igsuon kay para nga ato yung mga tino. So kini akong gigamit ng Biblia mo na yung mayong balita revised. So mahi mo nga di mo kontento ani o basa mo sa kini ang Flying Classes Bible sama sa International Version or King James Version mga igsuon. Pwede sad kahimo mo sa paghimo pagbasa niini nga atong gisgutan dinhi mga igsuon. So kini kabahin lang ni sa atong paghisgot kay mao man ni ang
common language sa Cebuano nga paghistok ni ini mga igsoon. Dini sa Pilipos 3 nya city nga tusotso. So atong basahon mga igsoon, laging diha nga apan niadtong tanang mga nga kaniadto giisip ko nga bililhon ang tanan nga kaniadto nga karon giisip ko nga walay bili tungod kang Kristo. Dugang pa niana isip giisip ko nga ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo mahi tungod ni Kristo Jesus nga atong Ginoo nga labaw pa kaayo og kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan, giisip kong basura lamang ang aron maangkon ko si Kristo. So dako og kahimuan ang tuyo o pagbuot sa Ginoo maigsuon niya na maigsuon sa iyang kaayo ang ayo natong ang Dios atong pa sidungga no nya naghisgot sa dia sa Mateo 13 nya 45 so ato ning tagsa-tagsaon og basa maigsuon ay aron makuha nato ang lintungan ay ugdukan nining pag pahimugat nato nining knowing God as the highest of God, o the highest God. So din he sa Mateo 13 naghisgot kini may tungod sa iyang pagka siya o labi na nga ngadto sa 46. Ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka negosyante nga nagsigig sama sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga perlas. Sa dihang kaplagan ni ang kaplagan nakakaplag siya usa ka perlas nga wa nga may talagsaong kanindot, mi lakaw siya o gibiyaan ang tanan niyang katigyunan o unya gipalit niya ang perlas. So exchange, so, ilisan nimo ang kalibutanon ngadto sa Dios nun kinabuhi mao na ang ipasabot ni Kristo no. So mo na nga kinahanglan ta mamati na nas Acts 3:23 nga kantong di mamati laglagon papawaon no. Ito ni basahon pagdalikyat dinhi mga pasidaan sa Ginoo ay naay pasidaan ang Ginoo nato eh sa atong paghimo ni ining tanan. 3:23 siya ang giingon diya sa Buhat 3:23 nga angay na tong pamalandungon ang iyang ang dili mutuman sa gisultis sa maong propita si Kristo mao ipasabot ani hinginlan gikan sa katauhan sa Dios ug puuhon ato pa wag tango no maigsoon paita no mawa man lang tag kalit umaw na kay wa man nimo tumana ang iyahang kabubuton o pagbuot no unya dinha sa ika tulo transformation knowledge so ni aga po ito masahon dinhi sa ikaduhang Korinto 3:18 unsay gipasabot ni San Pablo nining transformational knowledge. So kinahanglan ta niini og igo nga kasayuran aron ta malabanan nato
og atong matun-an kung ang unsa may good o maayos Ginoo mga Igsoon. Dini sa 18 nag-ingon din he. Kitang tanan naglaraw sa himaya sa Ginoo pinagi sa atong mga naong nga dili tinaptapan busa gipang usab kita ngadto sa iya kayong dagway sa labi pangdako nga himaya ang atong himaya naggikan sa Ginoo ug mao ang espiritu. So kinsa kuning kuan gikan sa Ginoo ug unya ang himaya sa Dios atong mga tagamtam nga Igsoon. So, dako na og kahimuan mga Igsoon pinagi sa nagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu. So mao na mga Igsoon. Nya sunod sa Roma 12 versikulo 2 nga gisgutan usab di sa San Pablo sa suwat sa taga Roma nga ang atong mga tawhanon pagiyon din hinga ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan niining panahuna ipabag-o Hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinagi sa kanang pinaagi sa pagbag-o sa iyang panghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. So dunay kahingpitan, dunay makapahimuot sa Dios nga angay nato mabatunan og hingpit nga Igsoon. Tingali patahingpit ani kinabuya pero gikinahanglan nato ang kahingpitan usab. Sa mga ang Dios hingpit siya sad mitudlo sa Kristo nga kinahanglan sad ta mapuyo sa hingpit nga Igsoon. Na tinabangan sa grasyas Ginoo ato sa mga kabot no ang atong kahingpitan nga Igsoon. Kunya nipadayon si San Pablo pagsuwat dito sa taga Kulusas kapitulo 3 bersikulo 10 nga isulob ang pag-ong pagkatao. Mao na gisulti dito ni San Pablo nga isulob nato ang atong bag-ong pagkatao. Kunya Mateo 7:24-27 kinahanglan sa kalig-on sa atong pagtuo mga Igsoon nga diha jud sa bato. Matod pa ni Kristo dito sa kasuwat ni San Mateo nga ang balay, ang tukod og balay adto sa bato. Pag-abot ug bundak sa baha, mubaha, munos ang balay dili mapukan kay ang taong nagtukod maalamon man diha sa kalig-on sa atong pagtuo mga Igsoon. Mauna ang ipasabot mga Igsoon ang kalig-on sa atong pagtuo. Ikapat mga Igsoon, benefits of knowing God. Kining naasa tayo makabot ba? Mauna ang gihiskutan dyan ni Kristo sa San Juan 15:17-1-3. So ato ni masahon mga Igsoon kay aron nga medyo kuti-kutiho na to ang pag suli dinhi sa Biblia. Kung unsa may gihisgutan ni Kristo dinhi may tungod sa iyang pagka siya o sa Diyos nga mahal. Human makasulti si Jesus ni ini mihangad siya sa langit o miingon amahan hinaot miabot na ang takna nga ipadayag ang himaya sa imong anak aron ipadayag sa anak ang imong himaya. So lahos na stress dito ta stress umiyon o kini mao ang imong gitugyan kaniya o kini mao ang kinabuhi
laging dayon nga wala nga ang mga tao muila kanimo, ikaw mao ang pugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. So diha kang Kristo, makita nato ang Dios sa iyang mga lihok ug bayhon nga gipaagi sa Espiritu Santo. So makita tumaila nato ang kinabuhi ni Kristo ug sa Kristohano kinabuhi mga igsoon. Naghisgot po na San Juan 10, versikulo 10. Sa may hisgotan din yung igsoon sa 10, mga igsoon. Des 10, versikulo 10, nag-ingon. Dinha. Apan ang katauhan muanhi aron lamang pagpagawas, paglipay, pagpatay ug pagkalaglag. Apan mianhi ako aron makabaton kamo o kinabuhing mandagayaon sa tupa ihatag sa Ginoo ang sakto gyud nga kahulugan o mga meaning ang pagbukos nato sa kinapungpungkayan sa kamatuoran mga igsoon. Unya, ginasunan na sa Mateo City 21. Amiyos Kristo niya sa Mateo City 21. Tili ang tanan nagtawag ka na kung Ginoo makasulod sa gingharian. Kahit kadto lang nagtuma niini. So, malala, kinahanglan pagtuma ni mo na nasa San Juan kasi versikulo 10 kapitulo 10 o Mateo 21-23 tili ang tanan magtawag-tawag ka na kung Ginoo kundili lamang katong nagtuman sa imong kabubutan. So wala ang lugar pasiugda sa daan San Pablo. Yan ang mga kapituluhan. Huwag niya, padaan niyo tayo sa mga paghiskot-hiskot mga igsoon. Diyasan sa Hebrew 10, versikulo 38. O ato ni masahon mga igsoon, unsay ipasabot din sa Hebrew 10. Maghisgot man hitungod sa kang Kristo ang igsoon. Hebrew 10, versikulo 38. Nag-iunis 38. Apan ang matarong kung buhat mutuo o mabuhi apan kung may musupaki rako musupahi kanila dili ako himuot kaniya dili kita katauhan nga musibog o tungod niini mga laglag unta sila dili na sila dili ako magkapahimuot kaniya. So doon ay pasabot din ha ang suwat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Nga lain mga igsoon nga diha sa beneath peak of knowledge of God. Turi o kasaysayan sa simbahan nga gitumala ni Kristo mga igsoon.
sa Pentecost, tanan mga tao, o ang tanan nagdaig ng himaya sa Diyos, o diya sa paghimaya sa Diyos, ang unsad daw dagway sa lampase, sa lampate, kita kay sa mga tao, nahimugso sila diya sa pagtuo sa ilang mga kinikanan. Lahi karoon nga, laban daghan ang Protestante, gusto na silang yung ibalin kuha na yung bunga usak na kadakong kadimalasan sa kinabuhi ng itong tao. So nga na si San Pablo nangyayot na nabangti na tanya pasagdan mga igsoon din ni sa ikalima mga igsoon proper evangelization and the humanity knowing God repair our sin tuon sa itong mga sala siyempre nahikawan ta sa mga grasya na atong ipangkabot. Naghisgot din ha siya sa sulat sa Tagalog sa Lucas chapter 5 verse 8. So ato ni masahon mga igsoon masahon na to pag kunik ngaltos kino kapat benefits of knowing good mao na ang iyang gisgutan mga igsoon. So din is kalima proper evaluation and humanity knowing God's Bibles. So tunay di kahubalo na ihatag sa Diyos, tunay kaisipan ihatag sa Diyos. So muna diha mga igsoon din ay magpadayong tamay soon ato ni basahon sa Lucas 5:8 kung sa ipasabot eh naging wala 5:8 sa pagkakita ni Simon Pedro saan hitabo nisulod siya sa tubangan ni Jesus o ngayon palayo amo kanako kay so mo na ang ipasabot na isuon na kinahanglan tumasahon ning sa utso no San Juan 5:8 sa ipasabot sa pagkita ni Simon Pedro sa nahitabo misulod siya sa tubangan ni Pilato si Jesus ugang yung himaya so atong hiskutan unsa man ning mga paagihan ngayon atong basaon ang sa pagkita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Humingon, palayo ka na ako, Ginoo, kay makasala man ako. So, doon na tayo dako, mapagila, o pagtahod ni Kristo, dili lang kay tao, kundili sa iyang pagka-Diyos, mga Iksoon. Ugo niya, hindi na sa Isaiah 6, naghisgot po si Isaiah may tungod niya na, mga Iksoon. So, ato ni misahon ni Isaiah size 5 unsa may pasabot gisgutan din ni Isaias din he naghisgot si Isaias mahitungod sa 5:8 no? Isaias 5:8 nag
hisgot diha may tungod siya siya. Ngayon siya diha, alaot kamong tig mangitag mga yuta o balay o kuha o kaumhan ang tur nga ko hadlo ang tur sa adlaw nga gitagal nga igsoon alaot kamong mga ng ngibog, nangilog o mga balay o kaumahan ang tur nga mainyo ang tanod ang tanan wala nay laing karabang wala laing baga hadukan wala laing nga angay nato maigsoon wala nay laing magtikaw-tikaw sa nasod biniyaan kas Ginoo niya nagkakihag mo na Isaya 5:20 kung basahon niya po Isaya 5:20 nag-ingon din nga alaot kamong mga nagtawag sa dautan o nga maayo o binuhatan maayo o binuhatan o naghimo sa kangit-ngit nga kahayag o sa kahayag nga ungadtos kangit-ngit o naghimo sa pait nga tamis o sa tamis nga dos pait so manay pasabot no dito sa Isaias no na 5:20 so makita na to unsa ang kabubuton sa Diyos unsa ang iyang buot ipabuhat ug angay na to Diyos sa iyang hingpitan nya lain pa diya sa naghisgot sad sa Genesis 9 versikulo 6 ito yung pasahon ng Genesis 9 unsa may gisgutan din hini nila okay, part mo yung sasayan na ito ni tibok mga basahon sa mga upitang na sulat so din ito yung basahon sa Genesis 9 Noy Bisayas, naging yun din ha. Ang mo patay og tao, patyon usab sa iyang pagbaringon. Apan, lubuhat. Nabuhat kini pag-ayo diya sa kabubukon sa Ginoo, maigsoon. Naghiskot niya, may tuhod niya. Besides, naging diha nga, ang mo patay o tao, pat yung usab sa iyang kaugalingong isikatao. Kay gibuhat man nila ang tao sama sa Diyos. Excuse me. So, muna ipasabot, no? Ayon. Dito sa Salmo 139 so ato ning basahon mga isaw unsa may ipasabot tinini san Pablo ani David nini nya versikulo 14 lagi yun dia giday ko ikaw kay angay ka mang kahadlukan katingalahan o kahibulungan ang tanan mong ibuhat
ug nasayod gayud ako. Ug nasayod gayud ako niini. So dunay pagpatinaw, pagpasabot niya na maigsoon. Diya si Jeremias 2, unong atos 9, giiskutan usab ng Jeremias, propeta Jeremias maigsoon. So ato ning basahon ng Jeremias, agi o pagsusi sa unsa may ipuot, ipasabot sa Diyos niini. Sa Jeremias 2, versikulo 1 o 9. Ato ning masahan ng son. Aron atong ma kuti-kuti. Kuha masayra na to ang kabutpon. Kuha ang laraw sa Diyos ngayon son. Unsay gisutan niya sa Jeremias. Usa sa mga propeta nga naghimo nini dinhi ni sa sumala sa Biblia magsoon usa ni sa mga paagi na to atong sabtan dinhi sa 9 no Turudos 1:9 na gisugo ako sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem aron pagsangyaw sa iyang mensahe ngadto sa tanang katawhan nga mao ang sudad. Wala ako makalimot sa imong kabuutan o sa kapatan-on pa ikaw o sa walay o sa runsay nga gugma mao kanako o sa bagong bago pa ipakita kaniya ni maong ka kanako bisan sa kamingawan o bisan sa dapit nga walay tanong. So ay pasabot ang Ginoo na tusnoybe pusa ako ang Ginoo nagsalikway sa akong katawhan o sa ilang mga Israelita na bibiya. So, mao kana igsoon ang mga pulong na atong mga sabot o mga basa dinhi sa balaang kasulatan mga igsoon. Nagsaysay o nagasoy kini mahitungod sa mga hitabo alang sa kaayo sa Ginoo alang ka na to mga igsoon. So, muna atong topic, knowing God as highest good sa iyang mga buhat na to, mga igsoon. Sa ngalan samahan, sana sa Espiritu Santo, amin, among nangit ng umahan, salamat kami Ginoo. Nining panahon ni kayo, nang maghihatag ka na mo, di san paman sa among ka kinuaton, kinanglan, kiniya mo ang ipangayo, kanimo ang imong grasya, kami makalahutay. Kinimong ipangayo, pinagi kang Kristo, bansa Espiritu Santo, Diyos nga usahang tulad sa kang turan. Amen. Sa ngalan sa man, sa anak sa Espiritu Santo. Amen.